Besh? Beshi? Beshi, asa ka? Besh? Imong utang. Imong utang, Besh. Sige lang agsaad nga ingon kabayran ko nimo sunod si Mana. Ha? Asa ka? Unsi na katuig wa kay pakita-pakita. Ha? Asa ka? Ha? Pakita na ko, Beshi. Bayarin ako. Uy, ilaga man. Besh, naan ako, Besh. Naningil. Asa ka? Ha? Besh? Beshi? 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 Oy, hay! Tabang! Akit bahay! Ay, Tabang! Kinsa ka? Oy, nganong kasod ka diri? dili din ni balay lang ni Ray Ray, te. Ha? Kasi riray! Nabuang ni bata! Tabang! Ay, Tabang! sorry, te.